sila sa una ni kuan food nila. Ay, babe. Makita dito po sa babaw. Makita ang Davao. Makita ang kuan. Mayana. Ikaw nagmayana. Wow, kanindot sa view. Hello. Wow. Araw ng puso ba? Araw ng puso ba? Wow. Ka-nice. Bigyan mo. Yun yung sikwati. Or without. Without na lang. Naiputumaya, TK. Oh, na. Nindot mag-date diri ba? No? Wala, oy, makapasana all man lang tahan ni, oy. Ay, nako. Panindot sa view. Buyag. Wow. Ang panindot. Elementary o high school ni TK. TK. Mau ba? Alma mater ni TK. Diri siya nag-elementary o high school.